Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili patuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Philippians chapter 2 verse 14. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 14. Ang giingon dinhi: buhatan ninyo ang tanang mga butang nga walay panagreklamo ug panaglalis. In English, do all things without murmurings and disputings. Kini nga bersikulo mga kaigsuunan mubo ragayod kaayo sa nga tanan, pero klaro kaayo sa nga tanan ang meaning. Dili kini siya lisod sabton. Ang sugo ni Pablo nga buhaton kuno or do, gikan kini sa Greek word nga ang buot ipasabot, mandato gayod kini gikan sa Dios. We will do all things. Ang sugo ni Apostol Pablo ug ang sugo sa Ginoo is that without exception atong buhaton ang tanan nga walay panagreklamo ug walay panagbagutbot. It aims or the intent is everything that a believer does must be done wholeheartedly. Well, ang immediate nga context ni ini mga kaigsuunan is of course ang pagpangalagad nato sa Ginoo sa sulod sa iglesia. Ang atong pagpangalagad kauban ang mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Pero klaro kaayo sa nga tanan gihapon nga aduna kini extended application sa tanang area sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Unsa may pasabot ni ining walay grumbling or walay pagbagutbot, gikan kini sa Greek word nga gungismon nga ang buot ipasabot dili gayud kita moreklamo sa tanan natong gibuhat. Ang tanang mga katawhan nga nagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Ginoo aron mahimuot ang Ginoo, kinahanglan nga dili gayud moreklamo or magbagutbot mahitungod sa ilang pagpangalagad kang Kristo. Apil na niini ang dili mangwenta. Ang giingon sa Biblia, we serve in fear and trembling. Nangalagad kita nga adunay kahadlok, adunay pagpangurog. It talks about the reverence of God, but we should not serve out of grumbling and disputing. We serve in fear and trembling, not grumbling or disputing mga kaigsuunan. Unsa man kining dispute, panaglalis, argumento, panag-away, ang mga nangalagad sa Ginoo sa sulod sa iglesia kinahanglan nga dili mahimong inila sa panag-away but for humble service. Ang mga kaigsuunan sa sulod sa iglesia, mga lagad nga adunay pagka mapainubsanon, adunay kalipay sa kasing-kasing. Ang gingon sa Bible, serve the Lord with gladness. Rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Kining magreklamo kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, delikado kini. Kay kung atong basahon ang Numbers chapter 13 ug Numbers chapter 14, maot kaayo ang resulta, delikado kaayo ang resulta sa panagreklamo sa nasod sa Israel. Repeatedly, pabalik-balik lang gyud mga kaigsuunan, nagreklamo sila batok sa Dios ug batok kang Moses despite God's generous provisions. Gipaulanan sila sa Ginoo og pagkaon, gihatagan sila og pillar of cloud by day and pillar of cloud by night, pero kanunay gihapon silang nagreklamo batok sa Dios ug batok kang Moses. Ug ang resulta, gihukman sila sa Ginoo. Imbis nga gihatagan sila og ganti gumikan sa ilang pagsunod sa ubang mga area, gihukman sila sa Ginoo. Hinaot nga atong balibaran ang tanang pagtintal nga kita magbagutbot ug managlalis sa atong pagpangalagad sa Ginoo diha sa sulod sa iglesia. Any differences must be sorted out and any difficulty must be overcome by cooperation sa matag-usa nga sakop sa panimalay sa atong Ginoong Hesukristo. And if so, ang atong pagpangalagad mahimong walay
walay mantsa atubangan sa mga katawhan ug atubangan sa Ginoo, ug ang atong pagpangalagad mahimong humot nga halad diha kaniya. Kinahanglan gayud nga musidlak ang ato ang testimonyo atubangan sa kalibutan, gumikan kay kita mao ang asin ug kahayag sa kalibutan. And may the Holy Spirit help us to really do everything, do our best para sa kahimayaan sa atong Ginoo lamang, including our effort to reach out souls for Christ. Bisan pa ang atong pag-ampo every Thursday sa gabi or sa ubang mga adlaw, kinahanglan nga ato kining buhaton nga aduna gayoy kalipay. Prayer is also a labor. Let us labor in prayer and let us labor with joy and gladness. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga imo kaming himuon nga kugihan nga among buhaton ang tanang buluhaton nga walay pagbagutbot, walay pagreklamo, walay panaglalis, nga among buhaton ang tanan alang sa imong kahimayaan. Adunay kalipay sa among kasing-kasing, gumikan kay ang among Dios ug ang among manluluwas ang among gipangalagaran. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Dios. God bless us all.